karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember Hain naman na si Ate Alice. Uy, gabi naman kayo. Wa, magyapon siya muli. Di ba siya mutubag sa kong tawag ko eh. Hain magkani siya. Gulbaan naman ko ani ay. Ay. Oh, sabot patay. Nanawag si Carlin. Hello? Kumusta diha? Carlin, maayo kay nanawag ka eh. Ni ako karon sa inyong bahay. Unya, nganong murag stress ka man kay pamation? Ano nga be? Wa diri imong maguwang. Unsa? Wa diri si Ate Alice sa inyo. Unsa? Hi, please, Ate Alice, ha? Basin tuwa sa inyo gitrabaho ang bay. Nanawag na ko ni Timoy apan wala ko na mabalik dito si Ate Alice. Hoy, maganda sa Ate Alice. Romero ayaw paghunong sa pagpangita ni ate, ha? Ug tawag ko kung may balita ka na. Unsa? Mamauli na ta? Oh, kinahanglan tuwa na to sa inyo, bay. Aron di ko mapasangilan mo yung mikulata ni Alice. Pero wa mo gyud nakakita nga ikaw nagkulata. Bisa na! Pero unsaon naman lang, kung musulti si Alice nga ikaw nagkulata niya, mapriso gihapon ka. Panuway! Dami rin sa diha, oy. Ano mo sige pa mag-isyag sulod-sulod ni mo nga buwag naman mo? Mo ni nakapasaka sa kong dugo. Misamot sa kaluod nga nagkapas-apas ako. Okay, relax lang. Na ako nga masaksi nga narata sa bahay. Pakus gyang pagpadagan. Pero, ang CCTV, basin kung makita ko sa CCTV dito. Ayaw ka bala ka. Wala mo function ng CCTV sa beach house. Usa? Sigurado ka? Sure na sure. Tungod kay ako na pahunong ini. Dili ko ganahan nga makita ka ug ako nga magpasupaso sa beach. Ay, salamat. Miluwag gamay ang akong gibati. So, relax. Kinahanglan mapahilo na una na akong ako mga butang ining Lagoon Beach House. Hello, miss. Nakapabook na ko ninyo og room. Asa man ako pangitaon si Ate Alice. Uy, dami. Anong milakaw man yun siya? Isa ka na nung kabuhi noon. Noon sa man siya yung cellphone. Hindi man yung makontak. Uy. Ay, oh. Hello? Nakita ni mo sa ate? Wa pag yun. Ugma, musay kong lakaw. Basin, tuwa rin sa akong bahay. Sige, sige, Romero, please. Pagitaang ako maguwang. Buhata ang tanan para makita mo si Ate Alice. Susiha sa kapulisan or sa ospital. Ayaw ka pala ka. Kung dili pa mawala si Ate Alice ugma, mo-absent ko. Araw pangitaon siya. Good morning. Kahumot sa kape. Ay, pagtuon ako kay mapauli karon si mami nimo. Ingon man si Noy Timoy. Nga naman ay kung magkape ko dungan ni mo. Nay magbuot? Ako ning bahay, Justin. Way magbuot. Kung kinsay gusto na ko ikauban sa pagpangapi. Oh, ikaw good? Ay, kabala ka. Dili na mahilabot si Noy Timoy na to. Mahadlok na nako. Oh, yun naon. Oh. Ano sa murong niabot? Kinsa pa? Ang way buot nga Romero. Nakakita na siya na to? Mo lang? Klaro kayo mo nakakita. Kini agad paingon na to. Bay, bala nagkuha ka interest nga, mahibaw ini. Pero tungkol kay, ba naman dyan ka na di Alice, no? Kinahanglan mahibaw dyan ka ini. Unsa man na? Ano ikaw yung mutubag ha, Miss Mara? Amo ning bay. Og boy ka lang. Busa. Manghilabot ko sa ng tao din he. Naon sa naman sad si Alice? Nagdrama na sad? Unsa man? Naglaslas na sa pulso ang drama kayong babae? Missing si Ate Alice. Unsa? Unsay missing? Missing ba? Huwag magkauli silang bahay.
Gabi ba siya nawa o niya hangtod karon? Wa pa dyan mauli sa inyo. Anya? Ganun kami may imong sultihan, ana. Dili man ikay akong gisultihan, Miss Justin man. Kay ba naman siya sa nawa? Siya ang angay nga mangita ni Ate Alice. Narato di ay. Nagpahungar to siyang gibati. Dili may tabong nga lang siya kalit. Bay nga way hinungdan. Pangita ato, oy. Kisamtang wa mo makabuwag og legal nga panagbuwag. Imo paghihap mo siyang responsibilidad. Hoy, kakuyaw na ko ni mo manulti god. Oh, kuyaw gud. Kay kuyaw naman sad kayo kag batasan bay. Natakda naman kayo ning Miss Mara. Hoy! Bastos kang dako! Manayapin mo ko ni mo na imong kabuang, ha? Oh, maapil niya ka Miss Mara. Kay apil-apil lo man sa kang dako. Unsa man ka? Patamparos ka? Taparosa kung makaigo ka. Oops! See? Wa ka makaigo. Lihay na yun. Ngay! Diha na mo, oy! Panuway ka, Gid Romero! Ayaw nagbalik diri, ha? Huwag mo balik, oy! Kaayong pusilon. Gusto na. Ay nagtubay atong tawanan. O ganun dili mo kumutubay, ha? Ngayabag batog utok? Gusto na lagi. Kinahanglan masusin ako si Alice. Unsa? O ganun susihon man nimo? Unsa ko naman lang kung nahinaykan gyud ako to gabi ug namatay ni. Unsa? Wa na siya maglihok sa diyang natumba siya dito sa mga tanom. Basin kung way nakabangal niya. Ha? Kung mamatay siya tungod sa kulata. Madudahan gapon kumara. Pero kung imo siyang tabangon, makasulti gid siya nga ikaw nagkulatan niya. Pero kinahanglan may bawta sa nahitabo niya aron makapanagang kong daan. Justin! Balik diri! Bumalik ako. Preset! Makalagot! Okay na niya akong naong. Makapangitan ako ni Ate Alice ini. Oh, hello? ANC Rent a Car Center? Yes? Namoy available nga auto karon? Oh, okay. Wala ko. Ahain ka inyong address? Maayo kay naaday available nga auto nga akong naabangan. Sayo na ko makalibot-libot kini sa syudad. Aron pangitaon si Ate Alice. Oh, hello? Unsa day balita? Wa pa yun ako magkitnya si Ate Alice. Unsa? Ayaw paghunong sa pagpangita niya, ha? Gitawagan na ako yung phone, pero huwag mo tubag. Mula na ka-silent. Imo na bang naadtong iyang bana? Oo, nasultihan na ako, pero ay, digma. Unsa gid orasan nila ka si Ate Alice? Wasa ko ba ibaw? Gabi naman kung miadto sa inyo, gano'n niya. Pagkanto na kuha na siya dito. Pero, sa iyo yung tingali siyang milakaw. Sige. Tawgi lang siya, permi. Bisan unsa nga kasayuran bahin ni ate, tawga gyud dayon ko. Oo, Caroline. Pero, dinagyapan ka mo pa ulit diri sa ato. Romero, wa na ko'y hunahunang mo pa uli diha. Muanha lang ko kung musugot na si ate nga mubiyaan ang dapita. Ha? Sige na, bye. Sige, bye. Dili mahimo nga dunay mahibaw nga ni ako sa mong dapita. Bisan si Romero, dili mahimo nga makakita sa kong naong karon. Ana, Justin, may balik lagi ka. Na si Mamada? wa man gisugo lang ko niya. Doon na siya gipakuha sa iyang room. Okay ra mo din eh. Oh, okay naman. Wa ray mga guest din nga nagka-problema. Wa man, sir. Maayo noon. Sige. Mulaw sa kusuyo. Akong tanaw ng dapit nga nagsaan ni Alice gabi. Hain magkaha ni si ate, uy. Noy. Nakakita ka ni Ate Alice gahapon nga may agi din eh. What, my girl? Sige na, salamat. Where's your payag? Sabi juga paingon si ate, uy. Anong wa man siya nakakita niya? Wa naman din ni si Alice Luyo. Diya magito siya mahagba gabi. In ka siya.
cellphone. May nanawag. Hello? Hello? Good morning. Kinsa ni? Taga-hospital ko, sir. May babae nga gidadiri o niya. Karon pa na mo ma-open ang iyang cellphone. Oh, babay? Oh, nagkabutang diri sa iyang phone, Justin Bana. Maungi kay una na mong gitawagan. Ha? Oh, hain kang ospitala. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!